Char, Oh, sa mana lampoy. wait ka na ako mon, pastor ako. Papa, kunuay, pastor. Sa mana para sa mana. Nayon ta ko. Ayuda sa gobyerno, baryo, kamera o. Gabi. Sige. Ya magunsa mo ko ana. Diyan lang ka sa ako, likod, pastor. Kay ako man daw ka, papa. Sige. Tama ako na, dito mo daw na. Iyoy, Sige, tarungan na. Sige. acting lang diha, pastor ba? Eskwela ka. Kintahay, luy, kahit ka. Pantay batag unsa na po na imong kabuang. Sugod ka, pastor ah. Sige. Sugod na kay aron dali kay na pa ko hilakaw. Sige. Ah, good morning, sir. Bisag ka og naong kag babae. Ako di ay si Lampuyoy. Moni ako papa o si nursing man na siya. Kay yang ngalan nursing manggod. Ngayon tako nabang baron makapadayon ko eskwela lamtura. Kanya manggod ako papa o sundalom gun si Sona o. Pero naigo ya itlog sa basuka oy. Karon kay sundaro na lang na siya si Roy. Sundaro ba? Timon-timon na ba? Daro. Nag-eskwela ni ako papa sa Alsoy. Kana bitawng Alsa og bagol. Alsa og bunot. Alsa og sapato uling. Sahay, alsa po na siya balayoy, tabang. Isa lampoy. Be murag layo naman eh. Mo ba ni imong Last na lang yung picture ah. Last na lang na. malas ka karon. Last na Karon, yung puyo ni mo dire ba? Sir, bisag naong kag babae. Kag insya na lang trabaho sa ako papa oy. Aron lang makasudran mi oy. Ngawat na lang na ako papa manok silingan ba. Nyaya pa jud apilan kalamunggay oy para Tunungan na lang pwede. Tunungan na be kay mo priso ka ni kalakihan mo. Tunungan na be, tunungan. lang ko oy. Hindi man ni mao. Di patya kay. Yun be.